Allow me to begin with a story. Naatoy babae nga nas balay kay kuan man pandemic. Daghang kay sig panahon sa pagpamantay. Nya ra sa bintana sig tan-aw sang silingan, iya gitong bantayan tong kinaihay sang silingan. Nya mo post din sa Facebook, ingon siya, kining mga uban ay uban nato din ha, di ka maumang laba, lagom kayo ginayhay, di mauwaw, nagpandemic na lang, daghan takig oras pagkusukuso, wag yun ka kusukuso, lagom kayang ginayhay. E kanadlaw gito siya mo post, siya maing pagit siya, silingan ray makarelate. Di niya nganlan, pero so iya gitong silingan. One day, schedule niya pagpabakuna. Di ba ito siya pabakuna, kay mahadlok siya magpabakuna. Kay daghan laging ingon, nga ako rin mamatay, mapakuna. Pero anyway, storya raman eh. Nigawas siya kay nakonbinser na gud siya nga pabakuna. Pagawas niya, wow, nasyak siya. Ang hinayhay siyang silingan, puti. Ligon dyan ko glans. Puti, dahi kayo. Anong laguman siyang pagtanaw? Ang iya deng screen perting pagawa, ang screen ba sa bintana mo na sa pagtanaw niya sa linabahan lagum dili di ay ang linabahan mo ay lagum, ang lagum di ay ang screen sa iyang bintana. Ug didto siya nakat-on nga di gyud ay kasaligan ang atong mga libak-libak ug atong mga judgment. Kay kuno pa to nga libak ka yak tong gitiksan nga mare lagum na imong linabahan di tugaan ang sanga di man tanawa. So sa tantong libak, nga niya gi-verify, so di gilang yung mayamang libak, may pa atong istoryahon, atong kanang in a charitable way, nga dili ta maka-offend po sa kasing-kasing kabubuton sa tao. Sa atong ebanghelyo karon, ang mga pareseyo ng libak, kinirbang mang libak, usay ang Ginoo mo ay maigo? So po, alagis Ginoo. Libak ng mga tao. Ang ilang libak, wagi nada. Nang libak sila nga no kuno, nga nangaon ang mga pareseyo nga way panghunaw sa kamot. Actually, mga igsuon, da nang hunaw gud to. Nang hunaw man to. Nang hunaw to, eh. Hugap itong kamot itong mga pareseyo, nagsigitong lakaw-lakaw, manghikap og masakiton. Nang hunaw to, ang problema kay ang ilang balaod sa pagpanghunaw, detalyado kaayo. Gi-specify gid sa Old Testament, pila ka amount sa tubig. Nalimot lang ko pero murag og kanang itlog bitaw nga shell puno ni magtubig, murag lima ka ingon ana ang content sa tubig. I'm not sure na og pila nya imong i bubo sa imong kamot nya, imog yung i-roll imong kamot nya, 1 2 3 do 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 1 2 3. Basta na ay mga seremonyas nya apilon diri ang bukton og masipyat ka na sa seremonyas, libakon ka nga wa ka nang hunaw gud ka. Pero sa ato pa, wala mamao sa seremonyas, wala masulod sa detalye. Mo nang nasuko ang Ginoo. Nganong arimang gita sa detalye mo da ginot? Nga dili man na maoy tuyo ug tumong sa balaod. Kay ang Ginoo mo judge nato, no? Sa kanang sa balaod. Dili mo judge sa external nato nga pagtuman sa balaod. Kay ang Ginoo mo tan-aw sa ilawom. Kanang libak di arana. Ang problema sa libak kay dias detalye, focus kay detalye ng libak. Unsa man sa libak kon og gitamo to sa detalye, lami mo ginang madugay atong libak. So tanang angle imo ginang daginuton, magdugay inyong istorya, magka detalye ginang imong mga libak hangtod ng pilok og unsa pagkabawg sa pilok, pila ka degree sala apil na sa kanang libak. Di pa to nang libak nga usday kanang among silingan day nagpainat na nasnaw day mo nang hamis kay na day. So sa tantong painat day naabot nang dunggan sa luyo mura nagribon. Oh, grabe ho naman sa libak. Oh, yan sa panang dunggan sa pan nga to anas luyo. So kanang ang Ginoo dili na mo ipamaagi sa Ginoo. Ang problema sa libak kay di as detalye nya malimota unsay uyok, unsay tuas kinahiladman. Ang problema sa libak is di ara sa gawas. Incidentally, detalye ibabaw gawas, murag naka-form kog acronym nga dig, no? Dig, D-I-G, and it invites us to dig deeper,
di lang tadya kutob sa ibabaw. Tanaw na to sa kinhiladman. Kaya ang Ginoo, simba ko, pastilag, nakaginoo patag libakiro. Nga di aragyos ibabaw. May imperno tatanan, way malangit. Kaya og ang external mo ay bantayan, away mo pasar. Way mo pasar na tong tanan. Pero ang Ginoo, salamat, tua sa kasing-kasing nagtanaw. Kay kun basihan na to tong kanta nga dili tanang mo simba buutan, dili tanang buutan mo simba. Ano sa kumakanan ko nga? That song is so good because it tells us nga dili na to i-generalize tanan. Pero I'd like to propose another lyrics. Kini ko na be. Tanawan ninyo. Sakto ba ni? Dili tanang magbuhat o maayo buutan. Correct? Sakto man. Dili tanang magbuhat o maayo buutan. Atong balihon. Dili tanang buutan magbuhat o maayo. Correct? Buutan man ka na, di magbuhat yun nagmaayo. Sayop, oy. Sayop, buutan ka gani, magbuhat ka yung maayo. Dili tanang maayo, dili tanang magbuhat o maayo, buutan. Pero tanang buutan, mubuhat yung nagmaayo, kay otherwise, dili na siya buutan. Unsa naman na siya? Hipokrito. 2-5 ang kinabuhi. Buutan magkakahaman imong binuhatan. Remember the fig tree? Tanaw des Jesus sa fig tree. Huwi nga nang way bunga. Ingon na yung Ginoo. Way bunga? Putla. Way katungod. Nga mo derive og nutrients from the ground, nga walay bunga. Ingon na yung gardener, ayaw pagputla kay makalulu. Uy, nangay chance ang gardener, ay sagputla. Ako saning imanure, ako saning bubuan, tagay kong chance. Kay kundi gani gihapon, hala, pwede ni mong putlon. Ingon na yung mga disciples, Ginoo, ngita uroy kag bunga nga di marunting bunga og fig tree. Siniguilas ba? Di ba kanang parehas atong siniguilas? Naman na yung season nga igting pamunga? Naka na yung dahon, di ka na mamunga. Wala na yung dahon, mamunga na. Di na mamunga kada adlaw. So, ilang gikoreksyonan ang Ginoo? Ginoo, ayaw pangitag bunga. Ron ka dili ron season for fig. Still, the Lord said, cut it off. Kung sa'yo pasabot sa Ginoo, in season or out of season, kinahanglan magbuhata og maayo. Wala day excuse nga ang buutan dili makahimog maayo. All the time, ang buutan kinahanglan mo himog maayo. So, while it is sakto nga tanang mo buhat og maayo, dili tanang mo buhat og maayo buutan, ang overs, tanang buutan, expected gayod nga mo buhat og maayo. Mga igsoon, kitang tanan, bisag pandemic, nanimba. Pero, og inigsimba ninyo, moingon mo, may pami, nanimba, kamo, di gimo manimba, maimpirno, gyan mo. Ah, kana, questionably, nana. Nga naman, sa inyong pagkabuutan, nangangin na mong mga tao, niingon na mo nga better mo kesa uban. Ang inyong external practice doesn't make you better than the others. You never know, kanang wa no simba, naanay laing rason. Mas nagsakripisyon dito, nagbantay na dito sa COVID victim nga family. Mas grabe na dito og kanang ang iyang gibuhat. So, wa kita makahibaw og kinsa ginato in the end ang paboran sa Ginoo nini. So, mas may pa, inigsimba na to, umuingon ta Ginoo. We do this as representative of the people who cannot come to attend Mass. Ah! So, your coming to Mass becomes apostolate. Your coming to Mass now has a apostolic dimension because you do it on behalf of people who do not have the privilege to come here one way or another because wala sila ani nga pribilehiyo nga makaani makasimba alang kanila. Mahimo na ni nga ikaw good for 10 because na po kataw ang imong gidala intention sila ngadto sa Ginoo, then mas bug-at mas meaningful ang atong pagsimba dinhi. Mga igsoon, kadto bitaw silingan nga nagsigpang libak unya abinyag lagum ang hinayhay sa ang silingan unya ang problema di ay ang iya ra ang screen sa bintana nga iyang gitan-aw mo nang nilagum ang tanan ng gitan-aw, gitawag na nato og paradigm perspective.
Kung ang atong paradigm o perspective ingon ana, daotan gyud ang atong pagtanaw sa tanang mga tao. May nalang kay ang perspective o paradigm sa Ginoo dili maki-external. Ang iyang perspective, mercy and compassion. Duna kuno toy tao nga nagbuhi og kanding, unya ang kanding wa namang gimasibsib kay uga na kay ang mga sagbot. Ang iyang gibuhat, iyang gisuluban ang kanding og eyeglasses nga green. Pagkakita sa kanding sa sagbot nga na green na, kaunday ang kanding. Pagtilaw sa kanding, dili man mao ang lami sa green nga iyang nakitan, ingunday ang kanding, di, di, ling-ling ang kanding, di, lagi ni mao. No? Mausad unya na ay mahitabo nato og sa atong pagsigig binuutan sa Ginoo. Unya igtilaw sa Ginoo sa atong mga binuhatan, aslom dae kaayo moingon si Ginoo, di ni mao, di ni mao Kristiyano nga akong gidamgo nga maoy mo ari sa langit. And the Lord will say, because you are neither hot nor cold, I will vomit you. Revelations 2 chapter 2 verse 15. Mga igsuon sa atong pagpadayon ng Santos nga misa, mga ikita sa Ginoo pasaylo sa mga higayon nga kita libakiro libakira, mga ikita pasaylo sa Ginoo sa higayon nga kita di aragon sa ibabaw ug wa nato palawming atong spiritualidad, ug mga ikita grasya nga Ginoo sugod karon hinautunta nga sugdan ko na og palawom ang akong spiritualidad ug relasyon diha kanimo aron in the end moingon ka kini mao ni sakto nga Kristiyano nga akong gidamgo na makiguban ka nato din sa bingrian na walay katapusan. Amen.